36 years old na ako. Karon, present time. Mayon kinyo guys, antod karon akong papa na sa Africa yapon. Antod karon nag-desire ko nga na ko'y makauban akong papa. To be honest, at first, nasakitan dyan ko. May pagwala na lang ko ng buhi ko, nga nila na yung wala yung mamang papa. Pero sadyang naka-encounter ko sa Ginoo, sadyang na-receive na akong love of God sa akong kinabuhi. I accept kung sa'yo naanan ako karon. I accept kung sa'yo nahitabo na ako, and life must move on. Even though nga wala niyo sila nabati in physical, even though nga wala niyo nabati sa support sa physical pod, dayon dili gyud ingana kanindot ang inyong means of communication, even though nga natay gadget or cellphone, pero nasayo na lang tanan. Pero lahi ka naman dito ka ng physically gyud nga nakauban. Even though nga medyo kulang yun ang inyong relationship kauban sa inyong mama at papa. My message, respect and love them. Respect them, obey them, labaw sa tanan, love them. Dili man yun nato kontrolado ang kada nga sitwasyon nga nasa gawas atong ginikanan. They are there to feed magyunta para maatiman ta financially. In behalf sa ilahan nito, ingaw ko sa diri sa atoa diri sa Pilipinas, unang pasulay nga mag-celebrate og mga inaning events, birthday, New Year, Christmas. And sakit to sa ako, ay dili masakit to sa ilaha. But ano ba, kita nga na diri nga nabilin, let's do our part nga dili ta mahimong kasakit nila sa gawas. Makaingon bitaw sila nga worth it ang ilang kahagog dito sa gawas. So sa pagpanita sa gugma, there's nothing maging nga we can lisod po itong pauliun sila nga para lang yung ma-feed ang ato ang need sa love. Wala gid laing best place nga makapanita sa gugma diha gyud sa tiil sa Ginoo. Dira ka magpapuno, dira ka muhilas every time mamingawon ka ni mama o ni papa nimo or kinsa man na family member sa gawas, hilak diha sa tiilan sa Ginoo. There's no place nga mapuno kapag ayo man diha ra gyud sa iyang tiilan. Shout out ng imuhang frustrations, imuhang what ifs pakaron, baka di mahunahon ang arguments, imuhunahon na pour it all down diha sa iyang tiilan. And you will be amazed nga. Hay, naman tayong dako nga ginhawa after every time na makahunahuna ka sa mga kasakit nga na-cause nga pagka-ikat sa broken home and being an OFW nga kid, nga anak sa OFW. So, let's be a blessing sa ilaha as they have become they have been our blessing for perhaps few years na. Let's live a life nga makapahimaya kay Lord and maka-please sa ato ang nagsakripisyo ng mga parents na nasa gawas. Anak? Anak? Doc! Doc! Yes, sir. Yes, ma'am. He's awake. No, wait. He's awake, Doc. Hello, ma'am. Can you hear me? Can you nod? Okay. Do you want to sit up, ma'am? Okay. Sige, tabangan nato siya, ma'am. Og lingkod, please. It truly is a miracle, ma'am. Thank you, Doc. Thank you, Lord. Ma'am, wala ko'y nabuhat kung wala ang Ginoo, ma'am. Anak. Mommy's here. Mama's here. Mama's faith and prayer saved me. It saved our family. My experience in hell was very real, and I thank God for the second life He gave me. I thank my mama for not giving up on us. What happened next was not easy, but I have my mama and papa now. They helped me to get up and continue my studies. Most of all, I
have Jesus now, my Abba Father. Indeed, He makes everything beautiful in His own time. He gave me the love that no one in this world could give. Not my boyfriend, not my friends, not even my family. A love that conquers all my sin. A love that accepts my past and hopes for my future. Finally, I got the love that makes me beautiful despite my scars. A love that makes me beautifully broken.